Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, libat. Unsa? Mangunguot og tulisan ang ginikanan ni Layla? Kana, mauna. Ug bata pa ka na siya nga gibiyahan siyang mga ginikanan, oy. Si Layla. Unsa man si trabaho ni Layla? Kanas Layla, ma'am. Nagdako na siyang mangingilad. Sila ug ang iyang amahan ang mangingilad. Unsa? Mangingilad ang amahan ni Layla? Oo, pero sayo kang namatay, eh. Gipatay ni sa kauban siyang grupo kay kasuyaan man. Gamay pa niya itong higayunas, Layla, inday, oy. Luoy in taon kaayo ng bata, ah. Ngano makaluluoy man siya? Nga doon naman siya mga ginikanan. Luoy, kay may ginikanan lagi, pero mga illegal mo sa mga trabaho, mong matakdan doon si Layla. Pero karon ay kaswerteng bata, ah. Oo, siya manday. Nahibaw ka ko nain si Layla karon. Uy, kumusta ko siyang pagka-artista, ah. Ha? Okay man. Happy tagali siya mamilyonarya? Ay, kung mao ka na, ay mapiksan yung tingali migrasya gikan niya di ay. Kay kung mo sa adang bata mo, tinuro magod na. Katapusan na lang pangutana, Lala. Ah. Kinsa nagpaanak sa inahan ni Layla? Sa dihang nanganak kini ni Layla? Kuan ka na. Kaniyot ako unang huna-hunaon, ha? Huna-huna ang ginugmaayo la. Diin ipanganak si Layla siyang inahan. Ay, halam. Ramag mananabang lang ang nagpaanak niya, oy. Unsa? Mananabang? Buot ipasabot nga naara siya sa bahay mga nakang Layla? Ay, oo, murag maunang akong nadunggan, pero ay di ko kasiguro, inday, ha? Kun mao, may ginikanan gyud ay si Layla, inahan og amahan. Oh, aduna. Order pa, Layla. Kasi man, gusto ka galwalo? Taoy, maikog man sab ko nimo bimboy. Dako naman kagasto nako. Nya ako para ba ko sweldo. Ay, pag-una na, oy. Pilan maguna akong gasto ni mo? Nakadahig lang ko si mong kinaiya. Kay, gaan kay kagbuot. Wag gani ka magdumot ni Venus. Na, kapoy na kaya magunahon na tagbati sa tuisig kaingon oy. Bitaw, lisod siya gito o Kawas pa. Nasilutan naman si Venus yung binuwaan ako. Kaya akong gipakawawan pinagi sa costume nga. Hindi pa sulob na akong kabungkago na di ay. Pero, ninduta din yung maglahawas, oy, Layla. Saba ka. Tinood ka? Di nabulati kang imo na ako. Siya may magkuha na ko, eh. Kung magbula-bula kong tao. Naluoy lang ko ni mo. Ngayon ay nuhon lang kang singka ni Rickson. Na, papalibak ay. Buduol, masaniron na ako ba? Ni maningka na sa ni, awa. Saan di ka, Layla? Ato. Kahit di ka ko, oy. Awa, katagaan ka sa. Maningka lagi kidayon ako. Saban? Saan mo nang na-order ninyo? Kapila ko. Haura, oy. Happy tanon, may maho magkaon. Dugay sa nimo misunod, oy. Anong misunod pa magyug ka na mo, bay? Ako'y bodyguard ining libat. Natural. Musunod gud ko kung asa mo. Kay patay ko ni Tito Luisito kung magarasan ning bayhana. Oh, unsa? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Ay nala pangila di Harrison, oy.
Gusto lang yung kamo sunod din kay magsamok-samok ka sa mong kamalinawon. Bitaway, huwag kasalig na ko. Dili ba ako palakiro? Bay Bimbo, wa ko maghuna-huna nga panguyaban ni mo ning libat. Bahala na kasi mong buhaton. Basta, dili lang ni mo garasan ang iyang panit. Si garasan ba? Si pagtunin mo ni Bimbo, ongo nga mamugno. Basta. Tumanon lang ako ang gusto ni Tito Luisito. Lisod mabulilyaso na pag-usab ang akong allowance og sweldo. Oh, bahala ka. Basta ay pangaway ha. Kauna ko din hiyoy. Wa ko hinauna nga mga way. Balik ta sa kong gisulti ba, Layla? Tinuol bitaw nga, nindot kay kaglawas. Daoy, salamat ha. Giganahan sa kadihada. Abi kay giday kay imong lawas. Asa ba ka? Abi na ako di ka manghilabot. Samok-samok malagi ka sa mo'y chikay diri. Naagod ko sa inyong dool. Nya, makabati man ko sa inyong panagsulti. Natural. Nga mutimang gid ko. Hello? Love, magkita tabi. Na ako'y nindot nga ibalita nimo. Unsa? Pero love, dili na akong mabiyaan si Layla diri. Biyain lang siya. Ako ay bahala na yung matod sa inyo. Venus, sulti na lang sa imong ibalita nako. Kinahanglang magkita ta, Rexon. Biyain na lang ko na sa Layla, diha. Magkita ta. Sige. Magkita ta. Ari ala ko sa opisina. Unsa? Dili ka kakabiya di sa imong trabaho? Sa una lagi. Yano ra man kay ka mo biya diha. Lahi na karon ang panahon, Venus. Kinahanglang unahon ako ang akong trabaho din Kay mao ni gusto ni Tito Luisito. Okay, sige. Wanha na lang ko. Asa man ta magkita? Say mo na Bimbo. Masa kay tuwi ni Venus kang Rickson nga, mura man tug emergency na yung kanyang tawag. Aw, kung ako'y paununo na akon, magkaraot sa ubang tao ang unsaman nga iya isulti ka Rickson. Grabe naman sa ka makasulti, uy. Layla, suod ako ng duha. Si Rickson o si Venus. Busa na hibaw na ko sa dagan sa utok ka ng mga tawhana. Labi na ni Rickson. Kaya uns mag-iuto ka na, Rickson. Asa man, buangon? Dili biya na siya ingon ana sa una. Ambot kalit mo lang na siyang nausab. Human mauyab niya si Venus. Kinsa ba sila si Venus? Asa man si Kagika na niya? Anak nagdato si Venus. Spoiled kinang bayhana Pinatuyangan si mga ginikanan. Maong nga hangtod si Rickson natakdan. Ni Anas Venus. Rexon! Love! Unsa naman Venus? Unsa man ang ibalita nimo nako, ha? Malipay bagid ko ana? Wa na gitay problema, love. Unsa man lagi? Ngano man? Unsa may balita nga imong gida? Super good news gid ni Love, Rexon. Kay bahin ni Layla libat. Unsa? Bahin ni Layla kanang imong ibalita nako? Yes! Unsa man na? Mamiya una ta dining dapita. Unsa? Asa man ta? Gusto ko nga mo pahiluna sa pagsulti. Venus, dili lagi mahimong biyaan ako ang akong trabaho. Unsa man ka, uy? Dili mo sa ka makasabot sultihan. Isulti na lang ako karon. Ang imo naibaw-an bahin kang Layla. Okay, sige, Kod. Dili man ka makabiyaan ng dapita. Manood na lang ta ng halo-haloan na. Ana ta magsulti og maayo. Okay, dali na. Digoy, makontak ba ni mo si Layla? Di man gihapon, oy. Naunsa man sa ni bayhana, wa man tingali iyon na yung cellphone. Digoy, kinahanglang ma-check na ni mo siya kanunay, ha? Ma'am, mas may tingali. Nga ako na lang yun ang driver nilang duha ni Rickson. O, sige. So, ayan kong hangyo si Luisito, bahay ni Ana. Nga ikaw na lang ang mo drive nilang duha. Kay init og si Rexon. Bitaw, kay bisa sa kog tan-aw sa naw ng Rickson, wa ginakauyon nga tong Layla. Dili na lang nato siya tagdon, Digoy. Mangita na lang tagpaagi nga madistansya gamay si Layla kang Rexon. Ang yuan lang si papa ni mo. Nga kung lay drive ni mo. Kuhaon ka sa inyo o ihatod kag balik sa inyo. Sige. Ako suwayan Bimbo ha. Kay usahay, sa puton ko na Rickson, uy.
Kay, di mo gina siya ganahan mo tanaw sa kunaong good. Pasag di natawa na oy. Ay padahas ka buang na. Madamag gug ko. Panagsab ba kay alinisig, bakit na siya manulti. Nya, sakit pag yung kaeg sinultihan. Mong, makasukol na nasab ko. Nagka na. Mao lang yun ibuhata. Ayun lang yun padaog ang reaksyon. Kalamigid sa bugnaw nga juice, uy. Ay, Venus, mahimo ba? Dili ka magpatriling og mayo. Sultihin ako. Kung unsa gyud nang nahibaw-an nimo bahin kang Layla. Okay. Gikasulti ko ang usa sa ilang mga silingan. Nga nahibawan ako sa kalaki ng Layla. Pero ikaduha, ang tiguang gid mo ay suod sa pamilya ni Layla. Nakagasto pa og 10,000. Ano mo, sultis tanan ang tiguang. Oh, unsa may gisulti sa tiguang nimo, Venus? Misulti na ko ang tiguang. Nga kana si Layla, anak og mangingilad nga inahan, og tulisan nga amahan. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!